Nay, nakakuha. Ay. Kalan tedi dia. Manghuli kami ng tilapia. Kinaam na yun. Sadang. Muda. Ay, parabaw kami na ito. Gusto nga raw, dahil ko. Bigyan namin ng feeds, kakainin nila. Ayan. Manghuli kami guys. Ayan na, andyan na sila. Oh, ang dami. Ang dami na nila. Yon, ganda. Bilog na bilog. Yan. Yan, kita nyo. Check natin kung marami nakuha. Numusot na sama. Oo. Naglumlum na dagjayan pa. Wala. Lalo na rabaw to ko na datoy. Awan sa maalat ah. May awan naggunayan. Ada gumuyod. On sa pa gumuyod din na yung pengagunay ata tabukol. Ado babasi na niya yata. Yun guys. Yan. Yan. Dami malilit. Babalik yung malilit. Awa mo, dadakkel na. Gusto na anay. Naglaling na kita dakkel, glumlum da. Alam kita dakkel na, balong da na babasit. Saan natin? Tangga to. Suri mo. Wala sa gizwa tayo.